Hapit na malirong pistas ko ang Toledo rin, no? Duha lang ka buwan, pista na sa Toledo. Nya, hapit na gini mo man sila kung tanganan sa kuduaan. Maninda kung balik rubahan, karong pista kay sus, dugay, siguro kapamistakan sa baligya sa kong maduaan ako. Ibinga na gusto ko sa kong mga barkada sa gahiro po sila si Matlauron. Kabinas ko si katunda ko kay tiya nga burang putiti, si Marlo de Yondon. Sus, pero magnagkutoy na kung tiya na ko sa urasa ro ba? Asa kang doon ako anak si Bruno si Jipoy ka. Gutom mong gayo. Ah, terus Bruno. Bruno! Bruno! Ayuhon kay daghang ikuwatan ni kuana da. Ipaw bi ako nga purting dighana gyud diri kuwatan. Uy! Paitay gina akong mata gyud pati dautan akong mata pero ora bisa kaluwas gina akong anak sa doon. Si Jipoy man din na. Ay Jipoy! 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 Oh! Naanak po niya akong amahan nga sigig panugo. Ikaw, may naamin ako si Bruno. Magit-anggi sa bugnawan ko sa imong kuhaan ko sa imong magguwang god. Ano naman Davey? Nakisugo ni mo? Ali! Tagaliho ka ni sugo na naman ni. Namadura ni mo eh. Pag ganito na human, nya naman kinaga pa kayo ni. Akong gi trabaho wa. Ano? Kina ko yatag ni mo dong suhulan di ka dong. Ari dire, kina ko isugo ni mo. Suhol? Kena akong debis nga pagkaamahan. Pagdali Ay, niya, oy! sugo. Koy! Kwarta na po ko ani ron. Kadua na po ko ani ron. Unsam na imong gi sugo sa ko abot pa? Ikaw ba? Anong tabulan magistanan ka? Ikaw, sukad masuka sa imong pagkadako, no? Kada sugo na ko ni mo. Di ka mo sugot, kung ko yatag ni mong kwarta. Usama tawag ka, Jipoy ay? Ay po, mangga pa nga. Nabuang ka sa giving. Mauna nga. Kasugo ni mo, ako yun ang dawatan kay. Malinaw mang buguan ng giming-giming ko. Suka sa imong pagkabata, way ilay kay gi, iskutan. Pura kwarta, daway mong naon nimo. Ay, suka ka, ka. Purti nagutuman ako, asa dis mano ni mo re, Bruno. Oh, si Bruno? Tuwa di Dubai. Ka-email ko. Ha? Ga-email? Otro po nang maguwang nimo. Kung di magkuhan, magsigig suroy, magduwag email. Sus, nagmahay ko nganong ipakatao tamang kalibutan na may pag-isawilik tamo daplin sa abuhan. Oh, naikwarta kay suguan ito kan, palit itong sardinas. Nya, ipaluto na niya. Oh, na, suguan ito imong gagawang dito. Kung dili kasi mo sugot, ikay pa sa sardinas ito. Kay mga unta niya ang sardinas, ipaluto niya, ipaditso og luto ang sardinas, aron makakaunta na yun. Ha? Di ba ba? Ingon man ka nga. Gasugo mo sa kuha nga. Tagaan ka na ko. Tagaan ko ni mo og. Kon, nganong. Idik-uli ni mo, suhulan ta ka. Para scatter ni mo. Puro lang kay scatter. Lakaw to! Bantay bitaw ba? Ito na kay sanan. Dili ka mong hatag na ko. Magdali! Ay, sigaw-yaw diha! Lakaw na! Paita ni si Papa. 15 pesos na may gihatag. Scatter. Wag doon niya gihatag. Ikaw ina nga. Pataplon ko ani niya. Gusto. Mangutang lang day ko dito di ay. Maro-maro kapag kamahana ka. Wais panini mo. 5 minutes later. Dugay ba itong Jipoy, sugo ko sa dili. Purti nang gutuman ako. Ano ba? Hindi ba mataagad? Oh, pa. Oh! Namang sardinas ba? Oh, sugo sa ko ba? Yan ka mo man nagidadal rin. Giin natin ka nga. Ihatag na dito sa imong magawa kasi Bruno. Na. Limot. Lakaw na dito. Ihatag na niya dito. Nya. Ha? Ipaditso nagluto ha? Kaya rumadali. Ipaditso nagluto. Oh, sige pa kay. Ipaditsum ka nigluto ni mo Oh, ba? ipaditso nagluto ito. Ako na ipakuha niya dito. O, yatag dito. Pistol, mga bata, ah! Ho! Patay ko tara! Patay! Ani? Sus, bukos susa. Asa dito si Bruno ay. Na! Nagduwa na mong email. Wa sila iminaw, buntag ito hapon, nagsigi lagi email. Bruno! Bruno! Pus! Uy! Pus!
Ipaluto ko nun mong sardinas dito. Ha? Semuka ni mo, oy! Unsa ba? Ha? Naunsa na imong mata taon, oy? Sus! Tan-awar na imong mata. Purti ng pagkalaguma. Ay, sige, patungtuan na. Hala, ingon si Papa, kapalutuon ko na imong sardinas dito, kay purti na niyang gutuma. Unsa? Semuka ninyo, oy! Kamu naliluto ka na, oy! Sa akibawang gadua ra pudri. Di ka mutuman kaya? Aw, patay nyo kasi Papa ni. Papa may kasugwa ni. Ha? Si Papa di ay? Kung kagaingon nga si Papa may nagsugo na. Biyari. Son, niya sa amin pagluto. Niingon si Papa, nga ipaluto ko nun imong sardinas. Ilunod na yun na tanan. Kay, para lami ko nahigopon. Nga usanod, butangi kaos. Para na humut-humut. Ha? Aw ka na ra di ay? Sa paditsura glunod, aw okay kayo basta ako. May kikumuluto ani. Aw. Bibiyari siya ng cellphone ng iyan eh. Oh, daw. Duwa ko. Eh, basta ikaw na po mabuha ka na. Na. Sus. Di mo kapareha ni mo kuya nga. Nan, lagom na yung mata si Ginawa. Waon ko na ron. Hindi ko magluto. Sa kanino? Aw ka na ra di ay? Sus. Simple na ning sudana ni. Kung karon pa ko paborito din ni Papa sardinas kasi una manok man na siya. Sus. Na, asas simple na ni. Matika. Pangitan ni Papa, bro. Sa'yo na kayo ni Wing. Sa'yo na kayo ni Baton. Oh, pa, kamay. Yan na yun. Ano ba? Asus. Hindi. Adi, sura lunod. Asus. Kaman pa ko. Kanikipo, itapulan na. Hindi ko namuluto. Sus. Bitsin. Adi, ay. Patis una. Dasong bitsin. Oh, anak na. Ayun na. Na. Dayon. Bitsin. Dayon, man naman. Pait na ni. Abot ang ka ng kon. Adi tsura na. Oh. Buto mo. Taman din ni Dice. Sus. Gini. Sakto gini. Okay. Nago na. Buto mo din. Tangan ng tubig. Sakto gini. Ano pa, pula-pula. Murag, buto mo gigo. Puhunan ko ni. Kailangan na pa ni padugay-dugay yun siya. Parang luto, humot ba? Meanwhile, Nahuman ni ko. Naluto baka to akong paluto lang sud. Butin na akong gutuma. Asa at tuon na akong duhabi. Naluto na ba to? Asa ninyo ka? Uy! Napuang nagaduwa naman ng Kimil. Nakahuman ba kayo sa luto ka, bro? Humot naman kayo. Nagita ko pa na eh. Oy! Ano? Chiboy! Pili ka ako sa rubat. Nagkalubat kayo. Oh, pa! Pa! Nanali ka niya pa? Nana, ka di? Uy! Bro! Ako sabi mong gagawin nung nasa ng matanong puti na lang naguma! Mahal na yung resulta sa sigdua-dua ni mong email! Di man ka nanungkam! Napuang naman taon ka, oy! Ngayon na pa ba? Ang akong gibaluto inyong duha, ano sa naluto na to? Ha? Patay! Naluto na ka to! Uy, kaya bro! Naluto na to ang gipaluto ni Papa ni mo? Luto na, oy! Tuwa dito! Bukugay! Nimahon mo yun! Lami! Aw, ang tuwa na lang dito pa, kaya ako magduha kong email! Mana, luto na to! Una lang mo kaon dito! Nato na, luto na to dito! Ako, magduha kong email, dungan lang mo kaon! Kaya ako, ulahir ako! Muna! Maulagi na! Tan-awar sige resulta! Resulta ng sigdua ni Di, awa. Hangul kita sinipon mo ang nga ka! Pagsuka na dito kan, o dito niya, magandang plato dito, kay mga untang duha! Oh, sige, sige. Mura kumot na kayo sudan na da! Tuod yun pa! Kamuta! Sardinas na mo to ba? Kanila to sultan. Kamuta yun eh! Ay! Kainit pa ang taon ani oy! Oh, niluwa pa. Samong ka oy! Puting humuta! Abi na kong nabuang to si Bruno sa iyang pagkatakulan. Mayo na tumuluto ng buwan eh. Humut kayo? Utom na Sa kung kanika. kayo. Ayaw lagi na. Patrili. Tara, kanila. Okay na. Kanila isod kay. Uy! Look! Inod! Nausam ni pagkaluto ah! Oh, niluwa pa. Surat. Ibuok mo na. Nabuang naman eh! Di anong yung
manigi. Bruno! Bruno! Ay, nagon! Bang, push. Bruno! Ay! Push. Ay, sa diri! Ay, Laila. Push. Patay, Laila. Patay. Ah! Unsa ba si? Ano ni pagkaluto ni mo sa sudan mo nga nabuang na ni Itay papa nga. Matay naman si Laila noon sa... Are! Ito man! Pagka-uplok ni mo! Anong asang lata! Asang plastik! Pero man Wa nalita pa ng nito! Ikaw ba? Pagka-uplok yun nga! Yasa rin mo pagsugo ni si Bruno gay! Di ba, niingon man ka pa nga. Ipalunod tanan? Oh! Wow, mo na nga akong giistorya niya. Ipalunod niya ipasabuan. Oh, ningis, nisunod na po ko niya. Kaya lunod ako tanan. O di, lunod ako tanan. Pagka-uplok, pagkabuang astang lata! Imong giapil! Nge! Putang nge!